dito nga may mga pataliwala ka na to kini ato nga pala dito. Angels. Nadala ng angels ulit. Thank you, Holy Lord. Spirit, we acknowledge your presence na mo ay mag-uban, may magpataliwala ka na mo. Ining ang mga panagtigong, hinuang ay ikaw, ay asa aming taliwala. With your fires, no, in this place, God, imo kinala, sinsya, ikaw ang aming ikinahanglan, naa, we need your anointing, Holy Spirit, wala nang ang ikaw ang pataas, itaas ang kinabuhi, Lord Jesus, ikaw ang among pasinungan, kay ikaw man among hari, Diyos ka man ang inyong sa tanan. Halang doon ka ng Diyos, ikaw ang among kalagaran, ikaw ang among ipataas sa among kinabuhi, ikaw ang among pagkasaligan, kay ikaw man ang Diyos na walay sama kagamhanan, walay mga tukong sa inyong hugma, Lord. Lahat ka na mga Ginoo. Tapos ka, o tangayan, sa tanang mga pagdaig, tapos ka, tangayan, nga among ipataas sa among kinabuhi, na ikaw man ang hari sa tanang hari, ikaw man ang Diyos sa tanang Diyos, o wala kay mga tukong kanimo, Ginoo. Our Abba Father, our Jehovah Rapha, our Jehovah Adonai, our Jehovah Jireh, provider the Lord sa tanan ng mga pamilya sa ugad at nawa bidait niya sa ugad kuyan mula mangalan. Hallelujah. We know you, Lord, in this place. Ikaw ang Diyos na walay sama. Ikaw ang hari sa tanan. Walay makatupong kanimo. Hi, DK! Grabe mo dyan dako ang baboy. Marmag natin. Oy. Ha? Na-ignorante dyan ko sa baboy. Dako First time na maglakaw ko daning lugar Sa una, sa mga grade school, mga baklay rami. Kani, kampo. Padunga tos puti. Pero lajo-lajo po ni. Isod lagi na matay kaguling ng sakyanan. Kaya mapugas yung tag baklay. Wapi habal-habal na to. Patlungkam na dyan ko. Karon ako nakahinig ba nga. Naday bay dari nga. Gwapo. Mga siguro lang giingan nga. Nakabanag foreigner. Nice na swimming pool. Nice ka Dubai na. May maligos ng swimming pool. May magamul-humul diha. Na. Sa eskwelahan. Eskwelahan mananggana. Pas-pas di ko naglakaw kay alas 5 nilarga ko dito kay kuan man. 4:45 alas 5 pa kapin. Nag-chat ko sa mga hudo man kukuha. Sakto ra pud ni kay ang exercise. Nilabay na dito ko eskwelahan sa elementary sa Patlungkam. Ano ba na po yung pajong mangko? Mulai init. Naabot na jud ko. Abot na jud ko. 5:45 na. 5:40 kapin. 5:45 na buras.
Lalo-lalo pag baklayan. Ayo. Wala gitaw. Ayo. Mamudog ako ni Monja, ma. Tumakos. Niabot lang bisita na eh. Niabot lang bisita. Hamas tiri. Hamas Aisa. Baklay mod. The next day, late. Hi guys, good morning. So karon day guys, Jacos Family House. Dali yan. Nauli day ko gahapon. Inja. Magto Miss Garden dadari. Talipay ko kay sa umaman niya po kay. Char, abot. Gabi ra magko ni abot. Ha. Magto Miss. Klase ugma ma. Oh, Kuy klase ugma ma. naman siguro. Magto Miss Garden kay magkuha ko og palidya. Okay. Napahatagan. O para ba ko kapanghugas na kayo maniagas na eh. Nay, ato Miss Garden nay. Ma-reject. Mga reject ra bang hilama bang liliag na reject na may Kuila bangwaan. nakugma na ihaaw. Maha. Kuan. Yung maestra ng layas yan. Ang layas ko kayang initay, sa tay. Pag-iipan. Taon. Luoy yung maestra ng layas. Na, ano naman ko nung kasila kanila yung maestra. Hotdog sa init yan. Insa, main sa kalya na. Hanap ko Ay, mangluod. hanap ko mga reject. Insa, mangluod. May sidlan na nato, day. Mga kasanan. Haraman to, gikari na may gisidlan yan. Balde. Kuy ka na mong plato. Atong balde. May Balding balde. green uli na ka. Nay balding green din na. Kuan. Balding green ka, kuha ko na ko. Dos kuan, bata na ito. Kaya balik ka singkurangan. Dali. Balong gusto lang asong tugay. Puli ko mo rin ito. Gusto na din mo. Nganong wadi ka mangay, dan doon na natay. Ha. Niya ngay sa dana yung rin lagi dyan pabalhin. Kay, Kari kuwaon may balhin. bagan ni, bagan. Karela. Niya ngay sa dana may balhin ng katanga dari. Ay, katunga. Mangito nga. Balhin ng dari. Ang duha din ni, dakura din ni. Duble. Ang doble man naman ka. Pila kami to si Vita Monica. Kitsa maningan eh. Ang Monica ang tumis pa rin siya lagi gibet sa aston lagi doble mo pud pagtaring anji. Magdudan po ko. Kadto ang ibahin. Kadali. Ano man si pag, sige magisi, dala nga rin na. Hagis ako nebe. Ang ibalhin ni kairong. Init mo nito. Lagi taghuat ba kay balhin na Dali. usa. Ang may mo ba dari ko ba mo Magkuha tagkuan. Saan? Ang laba man tako. Minsan paglaba nga may tubig. Hala, grabe naghanag. Lagi daw sa bulang ko ma. Napod. Ang naghanag bungag malbiri, nagdabos. Kuan ko balik na. Kuan ko bumas nagpiri ma. Hilaw pa man. Ang akong palidya, ang panglilion kay. Dugan mo guling palidya ha. May aksyon na sila. Kanang daot. Ano man eh. Na. Ay! Daot naman eh. Na may kiniputan. Guwapa si Kama. Naiud na ah. At isa love you Taisa. Ang gusto sa isa. Nana ma. Biya mo na sa danan, be. Dali. Dili ka rin, mama. Dali. Matas ako ay. Regat. Naadyo na dalton ma. Na kuan dalton na sakit ma. Diara ma ako. Diara mo.
Sama ni palidya ha? Naghana lagi pang ud. Naa. Bukan rin. Maghanang palig yung mga daot na. Halos naman ni daotin. Halay day, sunod na haday. Dari sunod-sunod. Sabang sa kamera. Mama. Hi guys. Hi guys. Nagaw mama guys. Galing kayo nagtrabaho mas mama. Trabaho mo ako mama guys. Hi kung paparima. Hi papare. Sayang mga palidya ko eh. Nangadakot naman eh. Ha? May makuha sila. Nga pa man. Naanali yung karida. Parang pangita ka lang na yung mga pinutusan. Ang panglili ba? Sayang lagi. Ubang grabe lagi. Kutkut. Ha? Ang bubuan. Saan naman ni? Awang. Napinduta sa kamera Debbie kay sige. Parima. Tabang nagaw mama guys. Good guys. Salamat. Malab. Hala ang nami agwan no. Malbiri ang naghanag bunga. Dapit sa taday. Sa taysa. Sa taysa. Ya. Ang naghanag bungag balbiri. Ha. Saan ka day? Malabi ma. Baliri. Picture na to sa balbiri. Awiri niya. Buta na. Dapat jadi pikas. Saan kung mal guys. A few moments later. Makakonsumisyon jud manok, di pangguba na ha. Bisihan ning tago dani. Natudaan gihapon. Dana day ko sang gitrabahoan. Nja, oras sa mas ng paniud to. Ngadto ko tindahan, nipalit ko dani. Kay ako nagdagsudan sa kanang bahay kay agamong sa dandag to. Puro mga leftover sa birthday ni Ate Flor dili sa gahapon. Nja, gisumhan ko sa
karni. Kay karning baboy man to, ilan man tong giinit. Nagkuhan sila, naglitson paksiw. Unsa. Basta lagi nga na, mga karni, hindi ko kadyo ganahan. Sumano ako nagdani nga to kong tindahan. Hindi dahil mga bata nga ni palit og nga ni. Hindi tawag din dyan eh. Story time. Kanimdim na ko ba? Sa hang kabataan sa una, mga elementary days. Kuan ka na ganahan dyan ko magkankag nga ni. Bulkik. Hindi na ikag ko ba sa mga bata. Tao namang good. Sa mga elementary pa. Nga ni among kabuangan. Among ingana sa mong lips una. Among inis na una sa mong lips. Manang ganahan ko sa hang kuan kabataan dun sa una. Di lamang ko kaingkit. Una, 2 pesos eh. Karon kay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito ro kabuk may 5 pesos. Ako na dyan kalahian. Sa una 2 pesos ra. Karon 5. Grabing inita. Ulen sa daan. Wala. Nagdade kog palidya. Nang hapog ka ng mga maligpalidya ang gipanguharad to. Mga reject na sila pero pwede pa sa utanin. Ano, nagdako kaya na ako hatagan. Unod to tanin guys. Niabot order. Nag-deliver. Kanara? Dari siguro na. Ato to. Ay, sandig dito to. Buti. Kaya naman to yung sandiganan. Dani? Dari. Dari na. Dani. Ano ko di ba grada ni na? Asa lang nagiruan na naman. Taga-asa di mo? Alis siya rapod mo? Naglaran ni gikan. Nagbilaran? Dato raman niya. Ito tayo tapad. Nakatagbilaran di mo? Lakaw si ma'am. Paman si Daddy ni. Ha? Paman si Daddy ni. Ay, di kasi. Mama magibitin bayad. Ay, di Hindi ka sa siguro. Siguro mo kung nagbantay Dani. Salamat. Ay, dali kay. Shout out sa taga-Tagbilaran. Pauton. Taga Alicia. Na. Aladyo ag ordera ni Madam Michelle og juta. Juta ra to juta gi order pero gikan pa sa Tagbilaran. Grabe.
Asa manangkong. Gabi inita. Mag-comment ako, guna. Grabe mo dyan inita ka adyo. Hindi ko kamara kung maka-Japan. Init. Hindi pa ko tatawad maniliki. Grabe pang init. Jaga tabay pod, maghakot og tubig. Grabe gapong inita. Inita dito. Ato dito. Na, grabe inita. Magkawasin ta ko daan pero di din magsilbi. Ang inita. Saan naman gajid na? Parang gamadya naman. Nagdi kaigo.